Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kinigay po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutanan karon nga buntaga makigsunan, tropical storm nga Krising mas nikusog pa. Samtang padayong nagpaingon sa kalayaan, Cagayan o Gimanabana sa pag-asa nga karong hapon mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. Dakbayan sa Sugbo gipaubos sa state of calamity tungod sa grabing pagbaha nga nasinati niadtong adlaw Miyerkules human sa pagbunok sa kusog nga uwan. Straight to the point. Ubay-ubay nga mga barko sab gikan sa Sugbo paingon sa Bohol og Leyte ni suspenso sab sa ilang mga biyahe kagahapon tungod ni sa baluron nga kadagatan. Straight to the Ang point. Coast Guard wa usab mo palawig sa mga sakyanan nga dunay gibugaton nga 35 gross tonnage og paubos. Straight to the point. Paglikay mahigala sa disgrasya gumikan sa grabing bawd. Straight to the point. Samtang sa laing nga balita kanhi Cebu City Administrator Attorney Colin Rosell nang himakak sa akusasyon nga nihimo kini og unauthorized nga overrides sa real property tax system nga mao'y nakaingon sa pagtaas sa buhis sa real property owners dinhi sa syudad. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad lumuntaga mahigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon mahigala paghisgot. Dili malikayan mahigala atong mahisgutan giniron. Kay ako nang gisuwat sa tungkulom kagahapon ang labot sa dakong negosyo. Kalma lang kayo ha, kanada yung basura, dakong kwarta ke, ha? Kwarta sa basura. Minilyon di ay, ha? Unya, gawas anak mga higala, ariputa sa province, kinida yung negosyo sa Wiwi og Popo. Ako nang gisuwat sa kungkulom kagahapon, dako sa dayong kwarta. Straight to the point. Ni ata mahigalay ato ipakita kaninyo karon. Kini mga higalang ato nakuha mahigalang data gikan sa Kapitolyo may labot sa income nga bahin mga higala sa Kapitolyo niini mga kahigalaang negosyo sa Mr. Law Philippines sa ato mahigala mga pansayan dire sa Cebu North Bus Terminal ug South Bus Terminal. Straight to the point. Ang akong gikwenta ha ang kasilyas pa lang sa Cebu North Bus Terminal ug Cebu South Bus Terminal. Kay bao ka unday ken Mr. Lo di lang day kana magida. Hasta pa pinamungahan dito sa kining uban nga mga Mr. Lo sa diay. Karong buntaga tagantan ni pagtagad pero ang akong kwentahon ninyo para matagaan mo mahigalag kini ni ang idea pilay makwarta. Ang Cebu North Bus Terminal lang ug ang Cebu South Bus Terminal. Ha? Makita ninyo pila na mahigalay kwarta ni Mr. Lo o pila ra mahigalay gibahin sa Kapitolyo. Straight to the point. Imagine ka ng 5%. Nya pila man sa actual gyud nga kwarta karon butaga atong hisgutan. Nining atong pagban-uban mahigala sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan mahigala First Lady Liza Aranita Marcos tua sa Riyadh, Saudi Arabia alang sa usa ka matod pa working visit.
Straight to the point. Mao kuno na hinungdan nga dili mo kuyog ni Presidente BBM sa iyang biyahe ngadto sa Amerika og mga adlaw. Straight to the Kay point. daghay nang utana aron unta nga mawagtang kining mga espekulasyon, kining isyu mga kagalaan nga dunay say problema dito sa Amerika. Ano di man sa mukuyog sa pagpakigkita ni BBM kay giimbitar siya may galang Donald Trump. Straight to the point. Ngano man gyud nga nagpabiyahe-biyahe man kunuhay siya sa Riyadh. Nganong di man sa mukuyog? Ngadto sa Amerika mga higala. Nga kanang mga imbitahon ni Donald Trump sama ni Israeli Prime Minister mahigala nga Benjamin Netanyahu, pagadto niya inday ken kuyog iyang asawa. Pero si BBM mo ngadto Amerika mga kaigsunan, dili mo kuyog si Lisa Marcos ngano man, ato ning pagtagad mga kaigsunan, kay first time ka BBM first Asian leader. Pagyud mga higala nga giimbitar sa US, giimbitar ni Trump sa iyang ikaduha nga termino mga higala isip presidente sa Amerika. Straight to the point. Unya unang biyahe ni BBM dito sa Amerika nga di mo kuyog si Lisa. Ngano man? Aron pagwagtang ining tanan unta nga mga espekulasyon ba? Labot sa kamatayon ini mahigalang Juan Paulo Tantuco. Straight to the point. Aron nga maklaro ta lang gina. Ano di magkabukuyog panalitan kung wagi problema. Kini uban nga mga biyahe-biyahe mahigala pwede naman ang mapuspon. Astilan mo na nga mga tao makaingon yun niya, ayay, murag na trauma siguro sa Amerika, ay. Kay bisag unsaog tabon-tabon mga higala, ang gi-question karon nga doon na mahigalay digitally edited ang kantumang police blotter day. But ang medical report, klaro mo gina, nga si Juan Paulo Tantuco namatay di man na malimod. Unya, unsay namatyan? Cocaine overdose. Ang lalisunon ang iya may galang police blatter. Kay matod pa gitampered kuno nang maong police blatter. Pero kining medical result, kining toxicology result, wa may tampered ani dakin. Straight to the point. So it is a fact nga dunay namatay, di man na malimod namatay si Juan Paulo Tantuco, di kina pwedeng fake news. Ikaduha, cocaine overdose, di po na pwedeng fake news. Ang pangutana, diin man si Lisa Aranita Marcos anang panahona, mga sukintig paminaw sa dang naitabo kini. O sa dang wa pa ni mahitabo, sa dang naitabo kini o sa humans pagkahitabo. Kay ibutang ta lang humans pagkahitabo. Nya namatay ng imong kauban niyo kaon-kaon pagkagabi. Kauban ninyo og sayo-sayo pagkagabi isaro na magdi ka mo adto inday Straight to the point. Usa ka Pilipino guni nga namatay dito sa foreign land. So imo sa ning bisitahon dito kasama kay, especially nga kauban nimo sa entourage. Now imong gilimod nga dili kauban sa entourage, ibutang ta lang. Ang asawa niya may kauban sa entourage. Kay cabinet secretary man. Nga namatay ng banaron, nganong mo na magmingaw man. Ngano man nga mingaw man ang Malacañang, sod sa 4 ka buwan, una pa man mitingog mahigala sa doon na resulta pod nga cocaine overdose. Straight to the point. Karon mo taga-tagan tani pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now, atong tagag pagtagad ning atong mga isgutanan ron taga. Kini ni ang from time to time di gid malikaya nato nga mahisgutan si Gwen. Kanhi gobernador sa Sugbo mga higala. Kay oras dunay mga update sa Kapitolyo nga malakbitan kining iya mahigala mga gipanghimo. Da madiscuss ginato. Kay si Governor Pambari 4 ni Suroy man didto sa Cebu South Bus Terminal. Unya iya nang gipatawag kining Mr. Law Philippines kay nagsabot sila mga higala nga kining kontrata pagausbon kay nganong 5% ramaning bahin sa probinsya. Straight to the point. Og unya ang atong panawagan ngadto kang Governor Pambari 4 mao nga undangon gayud kini mga higalang bayranan sa comfort rooms, bayranan mga higala kung ngadto ka sa mga silyas ka, inigabot nimo sa terminal o iniglargas terminal, mao gini atong panawagan. Ako ning gisuwat sa kong kolom kagahapon sa pamantalaang The Freeman, ang akong title, Stop the Cebu Toilet Fees Now. Straight to the point.
nga dili nila langanon iundang gyud kini. Ngano man hantod ron wa pa maundang. Nilingkod na mahigala si Governor Pambali 4 tong June 30. Apan wa pa maundang hantod karon kay ni insister si Mr. Law nga dunas lay gipirmahan nga kontrata ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nag-ingon nga ngadto pa sa 2028 mo human kining maong kontrata. So mo insister si Mr. Law nga ipadayon gyud nila ang koleksyon diha sa CR kutob sa 2028 pa mahuman. Straight to the point. Sus Ginoo ko no. Mao kana nga atong panawagan ni Governor Pambali 4, ikaw may naa diha ron. Nya gobyerno man ni. Inana ka kagamhanan ang gobyerno mahigala nya ingnon lang ka ng private company nga di may maundang ka nagipirmahan nga kontrata. So atong scrutinize unsa day ning maong kontrata. Pwede ba ning maong kontrata nga ma-terminate? Kay laliman ka mahigala kining kontrataha. Duha ka grounds. Nga nganong i-terminate kini number 1. Supak kini sa balaod. Kini maong kontrata mga sukintig paminaw tungod kay atong balaod. Nag-ingon man mga kaigalaan nga kinahanglan mga higala nga doon nagip libre nga comfort rooms sa atong mga terminals. That's number 1. Unya wa may libreng comfort rooms. Maghisgot ka mahigalag North Bus Terminal way libre. Wag yung option ng tao. O kani ka sa South Bus Terminal, doon na kunuhay libre, pero wa may klaro. Guba mahigala abandonar gituyo po ng wa ayuha. Aron nga adto gyud kapuntang Mr. Law. Straight to the point. So tantamahon nga wa gyud. Wa gyud choice ang tao. So ka na nga itong panawagan, hunungo na ka na. Ang Mr. Law mahigala mo insistir magyud. Nga mo padayon mi kay 2028 pa ni mahuman. Naami gipirmahan ni Gwen, ha? Straight to the point. Now, atong hatagan sa higayon si Pambari 4 unsaon yan eh. Pero pwede ning gamitan mga higala o puwersa sa gobyerno. Gumikan makigalaan kay kini klaro nga inhustisya kining maong kontrata ngadto sa katawhang subuanon. Balikon ko number 1 ang balaod nag-ingon free ang CR sa terminal. Number 2, kining maong kontrata disadvantageous mahigala in the part sa gobyerno. Ako mong pakiton ron nga nganong disadvantageous natay dokumento nakuha. Laliman ka di may kahigalaan pilay kita ng terminal. Kay imagine ka, pila gud ka tawo magsud gawas ang terminal. Mas dako og kita di ay indaykin ang Cebu South Bus Terminal as compared sa Cebu North Bus Terminal. Straight to the point. Liman ka sa may puhunan nimo ana, bisan pa og negosyante mahigalang dili ka anad og negosyo. Pabutang lang kag facility na CR mahigala wa na, lingkod-lingkod ka lang wa na. Pabutang lang kadag mohinlo sa CR, okay na. Sildo lang kag binuan anang naghinlo CR, okay na. Paksi lang kagamay, gamay lagi kay mapaksi sa imong bahin. Kapila may sildo ana, batangan lang nimong minimum, duha ka janitor day, okay na. Kaya ba mo pilay kita? Sus Ginoo ko, panggunit mo sa lingkuranan ha, aron mahibaw mo. Unya magtingala ka nganong si Gwen ni sugot man ani nga alkansi man Kapitolyo. Could you just imagine 5% lang ang sa Kapitol? Ngano man nga ni sugot man si Gwen ani nga kini si Gwen ilado man ni nga di magpalkansi. Ha? Ngano alkansi man ang probinsya nga ilado man si Gwen nga di magpalkansi. Pana mo tumawag gid sunod pangutana, alkansi ang probinsya? Yes, alkansi ang probinsya. Ako pasultion, alkansi ngano 5% naman. But ang sunod pangutana alkansi was Gwen. Mo na akong pangutana. Magkapangutana mo, tadi man malikayan yun ang mga tao mutana mo. Alkansi ang probinsya? Yes. Sunod pangutana, di ka na ilahi po ang ilang sabot ni Gwen? Pagkaninduta din yung negosyuhan ng wiwi upupo, ha? Yan na kay captured customers. As kangilngiga. O mahibaw mo mahigala pilay kita ane. Katong nahago og eskwela og abogasya pertirbang lisura pertirbang tuon na to ane. O katong nahago og eskwela doktor
pila ka tuig tinunanay. Layo ra mo kita ining wiwi ug pupo nga negosyo. Ayahay pa, ha? O ikaw, abogado, kakakuha ka ng kwartaha in ayer? Paminaw ko kumakaya ni mo ni, pila ka abogado sugbo o pila ka doktor sugbo makakuha ni. In 1 year, sa pagpanlaban lang. Way, labot na abogado ka na napakailang negosyo. Or doktor ka na napakailang negosyo. Kana naging imong pagka-doktor. Or kana imong pagka-abogado, rin. Makakuha ka in 1 year. Paminaw ko ihaplas tudlo makakuha ni og makakuha ka ganina video buak ko imong usa pag tinunanay. Pero kini wa man yahay maning Mr. Lo kakuha kay ni butang kag CR ya butang kag comfort rooms ba kausar man na butang nimo nya butang kag janitor na ibuhin lo nya sige na kag lingkod kapi-kapi ka na lang na kay mapaabot. Kining negosyoha mo nagiingon na pidayahaya naanad man ta ng istorya niya yahay pas pulis labaw pas pulis gyud ning negosyoha. May kalkansi ni. Di ka mangumpra, way daghang inventory na di yun hago. Hago, pa kay maninda ka ng sari-sari store, pati hago Pag inventaryo ka, hago yun noon. Hago pa kay may kala maninda kag puto si kwati, oy. Hago pa mahigalag maninda kag balot ang terminal. Ini mo nagwa lang, no? Wiwi pupo. Mura kag di kay makita ba? Pila may bayad, Jess, ana. Timan idi ay mga kagilaan nga kini ni ang timan ni inigabot ni mong terminal hapit tanang pasayro tilig atong istadihan ni day tingali 100% pasayro mo adto magud mo wiwi man daan mo pupo labi na moingon nang karon nga mabiyahe nigbiyahe mon oy magwiwi tadaan kay layo ba tong biyahe Salbe ka pangi mo daan kay layo ang biyahe labi pa karon og ang biyahe ni mo ibutanta terminal kada Argao. Yan na. Bidalay layo para ba to? Siyar sa dadaan. O siyar kadaan. Kay lisod man kay magdagan ang bus dito mahigalag mo pa imong isian masuko mo po ng mga pasayro dang uban nga mo gawas-gawas kada kay mo kwan ka. So dito sa terminal palandaan pag-una gyud ka kay nga magsiyar tadaan. Unya kada pong gikan sa probinsya mo abot po sa terminal day. Nang dugay lingkod nimo medyo kahiyon man ka. Abot sa terminal, ngita yung kagka si Aran. Na karon kini normal man na. Karon na ba mga higala inig karon? Usa ka inahan pananglitan. Kanang inahan, doon ay mga anak ron nga kanang mga elementary, anak? Kuyog baboy pa man ang mga bata, O maingon na inahan, adto ko sa syudad, adto ko sa Dakbayan, Sugbo, gikan kas Argao, gikan kas Alcoy, o gikan kas Santander, maingon, kuyog kuma. Timan niyo, doon ay usa ka inahan, nagkuyog ng iyang anak, ubatan ta upat, ka anak ni kuyog. Unya, kanang upat, maingon inahan, ay sa mo dayhadong, kay kahiyon ko, na kanang bata, ba kayo mo, ingon mo na nga, uy, mangihi sa ko. Kabantay kambot basad no nga kanang naimong kauban bitaw ka na magbiyahe bitaw ka ngano man na daykin nga ug bibiyahe tayo nga isa mo siya sa ko Usahay makaingon ka ngano kanim ngadto kag CR ning usa namo yung kauban pagkahion ko ngit sa ko musunod bang uban mulog manakod kining musiar ta mura ba dig mas hysteria ba nga mananakod kaayo Kabantay mo. Bisa ka di pa kay kakahion. Ya doon na imong kauban usa nga. Siyas ko daan. Ngayon ko daan. Muna po ka. Bitaw. Ngayon ko daan na. Jis ka na. Karon, ang usa ka inahan nagdag upat ka anak. Mingong inahan sa hake mo CR ko. Mingong pong bata. Ako po na. CR po ko. O ako po. Uban po ko. 5 ka kanang upat ka anak ni mo plus inahan. 50 pesos na ka na. 50 pesos na nagasto ni mo dili sa pagkaon. Dili sa mainom, dili gani sa plite, kun dili sa basic needs mga higala, tubag, call of nature. Nakabayad na kag 50 pesos. Kanang 50 pesos dako na kana sa pobre. Kay kining kwarta mga higala, ang gidak-on o gigamyon sa kwarta relative man na. Relative na. So kanang 50 pesos, pila naman nakatakos monggos. Og bida ako sa una naanad ko sa estudyante ko, mahigalan ko sa Visayas State University.
Ini kaudto mga kagalaan. Akong buhaton sa una day ken magdungag man ako daag buntag day. Apil na paniud to ang dungag nako kay para di nakihago. Inig kahuman palit na kog bihon dito 5 pesos okay na. Usahay palit og usa ka takos munggos okay na. Kanang 50 pesos pila naman kapan ang mapalit nimo anak. Nga munta magkakaon ang imong mga anak. Pila naman. Kanang pandesal ronday pila man 5 pesos. 5 pesos pandesal. Limang kapila man ka pandesal na unta kanang 50 pesos. Napo, nakana ka pandesal. Buhan magkakaon na unta imong mga anak-anak. Apanon say gibuhat mahigala ni Gwen Garcia? O kung say gibuhat manghigala ining Mr. Lo, nagsabot sila mahigala nga pabayron tani mga tawhana. So nakabayad. O kunya, way kaluoy. Mao ka naman ko kini si Gwen Garcia mahigala maing napildi kini. May napildi kini si kanhi Gobernador Gwen Garcia kay way kaluoy sa kabus. Tigpakaron ingnon nga kunay naluoy sa mga tao, apan way kaluoy man kay pabayron nimo nag wiwi og pupo basic needs kana. Nya nang hambog ka nga niata sa usa ka richest province in the country. Straight to the point. Pabayron si Queen kanang 10 pesos kada usa. Nya di ba na malikayan? Kanang inahan nga mo na Subo. Prangkang pag-istorya ka ng mga bata na elementary pa mga bata. Kuyog baboy na. Okay, high school na mo ingon na high school man college na mo kuyog dai na. Dadong kuyog dong, kuyog dai nga di ko ma ari ko sa barkada. Pero kana mahigalang elementary high school mo na kuyog ko man ha. Ako pud man kuyog ko. Dan kuyog ko mga anak. Ang kasabaan ni may mga anak ay sa dayha mangihis ako. Ako pud man kahiyon ko. Manakod man na. Ang imong kasabaan ng usayaw sa mangihi pangihi kay bayad. Inana kaway kaluoy kadto si Gwen Garcia. Salbahis kadto. Nga gobernador mahigala sa iyang pagdumala sa Subo. Salbahis ang iyang administrasyon. Straight to the point. Salbahis way kaluoy way kasing-kasing ang administrasyon ni Gwen Garcia. Straight to the Manay point. prangka-prangka pag-istorya. Ugunya, pagbahin pang Mr. Lo, Isus Ginoo ko. Mga kaigalaan, mas dako kita ang Cebu South Bus Terminal ha, kuda sa Cebu North Bus Terminal. Pagbahin pa, 5% lang ang ihatag sa Kapitolyo. 5%? My God! Ako magitaga ka idea. Pila may 5% may gala sa 10,000. Ang 5% ana is 500 pesos. Sa to pa, kung dunay kita si Mr. Lo nga 10,000, inigbahin sa Kapitolyo, inyo ng 500 o di anak ko 9,500. Pila ba'y kita ang resulting is Durano day? Ang usak adlaw, 33,000. Tanawa sa Sunstar karon. Pero kinay ko nakuha mga higala, ang iya ng statement ha, kinay ko nakuha in 1 year ha, pakitunta mo. Di lang yun si Mr. Lode ay mga higala ka ng North Bus Terminal o South Bus Terminal, kini on record ni. Atong i-compute ha, pila lang gihatag nga bahin sa Kapitolyo. Inanak kasalbahis, tanawa ha, ang pakita na ko ninyo. Okay, names, akong ipakita names kitong ayos ani, kitong usa. Katong usa ka dokumento. Asa man to katong usa ka primero na kong gi kuan sa group chat. Katong kompleto names, katong kompleto. Kani. Tanaw ha, kini ang gidumala sa Mr. Lo. North Bus Terminal, South Bus Terminal, ako mong dadoon sa South Bus Terminal, North Bus Terminal ha. Wa pay labot kay Mr. Lo day po may nagdaa ining hapitanan sa Sugbo pinamungahan. Mr. Lo day po na napoy kita ha. Di ko lang na kuno sa pinamungahan na sa mo focus ko sa South Bus Terminal o North Bus Terminal pilay kita. Pero ang ilang gidaha apil ang hapitanan sa Sugbo pinamungahan. Diya pa hapitanan sa Sugbo Santander. Unya Sugbo Centro Fuente. Sugbo Centro IT Park. Sa probinsya din ay. Karon, di ko lang na kwintaho ng uban ha. Mo-focus lang sa ako pili kita ha. Sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal. Okay, focus dong. Katong usa ka kuandong. Ang usa ka dokumento nga katong akong gi putol aron nga mo zoom in mo dako sa asam tong usa. Kani. Okay, zoom in. Zoom in para bahala di ko makita. I-zoom in lang para mapintada na to. Tanaw ha. From July 2024 to December 2024. Pilay kita total 218,582 and 65 centavos ang ilang gibahin sa Kapitolyo. Mo nay 5% ni anang July to December. So January to 2025 to June 2025 gibahinan ta pilay bahin sa Kapitol 224,315. Kita ninyo kana sa total. Butang niya kog circle dong kanang 442,000 dong.
442,897.81. Mao na say total sa Cebu South Bus Terminal. Sige dong, butangi palihog og lingin dong para daling makita sa mga tao. Kana, kana. Okay, yelo lang ibutang, okay na. Pero malinginan, mas maayos siguro. Sa may gusto nimo kay lingin o kanang yelo. Kasi yelo lang. Mao na say 5% in 1 year sa Cebu South Bus Terminal. Okay? Mao na siya ha? Okay. Ang sa Cebu North Bus Terminal, pila man ang 1 year? Butangi gilo ning usa, 299,000 kana, butangi palihog. 299,357 pesos. And 0.09. Kaning usapod, butangi po gilo dong. Pwede ba? Kana, okay, mo na ha? Straight to the point. Ang kita sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal in 1 year. So, kanang 442,897 pesos. Adi, talo ng kwintahon ng 0.81. Kanang 442,897. Maunay 5% in 1 year. Maunay ilang girimit sa Kapitolyo. Therefore, kung atong kwintahon, pila man day, kanang 442,897 is 5% of what number? Ha? Be, atong gamitag math ginagbay. Straight to the point. Kaya mo man ilang girimit sa Kapitolyo. So, 442,897 pesos, that is 5%. Therefore, if that is 5%, how much di ay ang tibuok kwarta? How much di ay ang 100% pila? So, magpakwintahon, kwintahon to ha? Okay. 442,897 is 5% of what number? Pila? 8,857,940. Straight to the point. 8 million di ay 8.8 million. Di ko na lang kwintahon ng uban. Kailangan ng 8.8 million. Monay kwartas, Mr. Lo. So karon, kung atong iipon ang sa North Bus Terminal, kanang 99,357 pesos, that is 5% usab sa Cebu North Bus Terminal. So, 5% of what number? So, kwintaha, 299 pesos, 299,357 pesos. That is 5% of what number? Kwintaha. 5,987,000 in the kin, 140. Therefore, ang kita sa terminal, og imong i-add ang North Bus Terminal o South Bus Terminal ni about og 14,845,080 pesos. Kuha ninyo masa? Kuha ninyo? Okay, so 14.8 million, di ko na kwentahan naman, 14.8 million, pila man ang 5% anang 14.8 million. Muna, imong i-add ka ng 442,000 o 299,000. Muna 5%, so mga 700,000 kapin. Gibahilan ng Kapitulo 700,000 kapin, kay ila 14.1 million ang ila. Sa laktod pagka-istorya, di ko na lang kwento-kwentahon ng point something, bali mo maglibog. Gitagaan ng Kapitulo 700,000 kapinday, mo na inyong 5%. Nga pila man sa Mr. Lo, 14 million ang Mr. Lo. Jesus Christ. Straight to the point. Jesus Christ. Pagkadako ang alkansi sa probinsya, ngano man nga si Gwen, nga wa man maanad si Gwen nga magpaalkansi, ngano na palkansi man siya ini? Ngunit question. Na mo tumawag yun ang pangutana, Gwen, nga nagpaalkansi ang probinsya, Gwen, dakong alkansi, Gwen, oy. Dakong alkansi. Kining maong business opportunity. Golden opportunity nga imong gihatag ni Mr. Lo. Pila man po'y pasalamat ni Mr. Lo nimo, kanang sa imong kaugalingon, pila man. Ida no, kwarta sa wiwi ug pupo, delete chip day, oy, delete chip. O di mamili sa opisina, kung siya pagtuo chip ko diha nga anak ko mo opisina diha sa kwan, delete chip ng negosyuha day, oy. Pero natanawa, di ba Gwen? Sa sekreto ni mong negosyo-negosyo, anak, pilay mong bahin, anak Gwen? Tanawa, di na ni maho ka? Kaya di man malikayan. Nga ang tao mahigala hindi ken, di malikayan. Ihatagan ni mong Kapitulo 700,000. Wala gani kabot 1 million. Unya, ang sa Mr. Lo, 14 million. Ang sunod nga question nga di malikayan sa mga tao, maingon mga tao. Kay dako mang ginansa ni Mr. Lo, wa ka magpasalamat si Mr. Lo nga to ni Gwen. Kana pangutana na ng ako, ha? Kay dako limang ka ni Mr. Lo, ikaw may Mr. Lo, 14 million na imo.
Nya gibahinan mo kapitulyo dara inyong bahino 700,000, ang ako 14 million. Nya si Gwen man maoy imong gikasabot. Ang pangutanan dako sa pagpasalamat ni Mr. Lo, natural man nang mapasalamaton ta. Ako pangutana, wa ka magpasalamat si Mr. Lo ni Gwen? Ikaduha, kung nagpasalamat man si Mr. Lo ni Gwen, unsa man klasiha sa pasalamat? Ha? Ang pangutanan dako, kinsa man si Mr. Lo? Ngano nga sa tanan, nga sayo na negosyuhan, ngano si Mr. Lo man gyud mo'y gitagaan ni Gwen? Ha? Nya sunod, dako man ginansa si Mr. Lo, nagpasalamat ba sa ni Gwen? O nagpasalamat sa ni Gwen, unsa man klasiha sa pasalamat? Ha? O simpre, ang sunod pangutana mingon man, wa kay bahin si Gwen ini? Dili man kaya ng pangutana, wa kay bahin si Gwen ini? Naman ka 14 million dahil mingon ka, man dili man kaya ang tao mingon niya, gibahin na nila. Di man kaya nga magduda ang tao. Mo ako, dili ko mo ingon ko na, ako pangutana na ako. Kay dako man og kwarta si Mr. Lo. Piltig alkansiha man sa probinsya ini, digitagaan ang probinsya 700,000. Kapin. Unya ka Mr. Lo, 14 million man di ay ang iyang kwarta ani. Sa kadakong kwarta ni Mr. Lo, o sa dakong opportunity nga gihatag ni Gwen niya. Ang question ako, kinsa man si Mr. Lo? Nganong siya man gyud? Ha? Sunod nga pangutana, sa iyang kadakong ginansawa ka sa magpasalamat ni Gwen? Sa iyang pagpasalamat ni Gwen, pila man ka iyang gihatag sa iyang pasalamat? Gitagaan ka og katunga si Gwen? Muna'y dakong pangutana. Muna akong panawagan ni Pam Bariccuatro ron, Governor Pam, undanga kini. Anomalia kini, iskandaluso kini, nga klase sa kontrata. Straight to the point. Undanga ni. Nya, nabalaka ko gamay. Actually, tinuod mga higala, no? Kini baya, timting baya ni, in the part ni Pam Bariccuatro dekin. Kay pwede mamayong Mr. Lo nga, Pam, istorya ragot ta, Pam, kini ni ang, wa naman yun si Gwen, pwede ba nga, kini ni ang atong padayon na itong negosyo ba? Total, kung buto na naon, kini legal man kaya naaman ni kontrata, ha? Actually, kani tinting ni na part ni Pam Bariccuatro day, pero kay Boss Gwen, o panalitan mo unsa na mingon, gibalhin ninyo yung bahin to dito pikas. Kay pwede mamaingon po spam, panalitan og maayo pagkasabot, maingon spam day nga. Actually, no, di giday nato makuan. Medyo lisod giday tag-undang ini, kina may kontrata giday, go? Kini mga higala timting ni mo na nga akong gihangyo si Governor Pam, Gob, undang nga taon na Gob. Ano maluso ka na, bastos ka na, nga klase sa kontrata, bastos. Undangan na palihog. Ha? Pero kasabot ko nga, kinahanglan yun ay gobernador nga doon ay prinsipyo, gobernador nga doon ay kaluoy sa tao, o kanabang di ka madasa silaw. Kaya pwede man is Mr. Lo, dahil Mr. Lo nga, Gob, Pam, pinayang, bida maubitan na mong ginansa, pero unsa man ka nang, ato lang ipadayon unya, dapo kay imong ginagmay. Ha? Total, di man nilisod po sa part ni Pam Bariccuatro day, kaya pwede man ingnon dayon nga kanana ang actually ato gining pondangon pero naman sila kontrata gyud, no? Kutob sa 2028 so mo na nga medyo lisod gyud ta. Kini may baon mo nga mo na may ato panidaan ni mahigalaw sa sunod bahitabo ani kay mura ganig mo muhisyo nag-statement pinaingon na gani nga kining so far gusto kitang maundang ni apan kinahanglan man mo respetar sa kontrata mana na gani wala ba kaingon ta iyay murag na lahi naman ha o di gani do na ba kay mga nakig-negotiate din nga lain dili si GovPam kay kinis GovPam tan-aw ko ligdong man gini. Ligdong ni, wag ni ka suway pamulitika nga kwan. Kanang ubang mga politiko red, wa naman, mga buaya naman ang uban. Pero kini si Pam, nagtuo ko nga ligdong ni siya. Na nagkaroon doon ay mulipot nito nga kanang mga nasa circle ba?
Naingala si Gov Pam diha nga kanang ato lang ipadayon unya total nga man na nato gud nya na may kontrata nya atong ipakasa lang ko si Gwen lang gud ato ipakasa nga total na pirmahan naman ni kontrata ha. Paabot lang tas 2028 ha. Kay imagine ka mahigalag limpyo man ning kontrata ha. Pabaho-baho na ning kontrata pero limpyo ni. Wadi man na mambudsman na day. Di man ka mambudsman na kay o man ka mangawat tus kaban kunuhay. Dito man ni mahigala nga ginansan mo ni iya naman ni Mr. Lo. Gibahinan ka dito og kana na ang sekreto bang pagkabahin di man ka maombudsman ana. Kay mingo man waman. Kisa pa mo tugan nga nagbahin mo diha. Ang mga tao magduda ba lang, ha? Sumo ka na nga kinini ang dili ko mutuo ning pam bari 4 mahigala mada sa ana kay nagtuo ko nga ligdong ni. Pero timting kini kayo. Tentasyon kini nako dayoy. Tentasyon kini pero managana po siya kasi Gwen mahibaw man sa to. Nga uy sa man hay namang akong bahin mo namang na iba na ning ako. Kana ang pagtuo ba sa tao kay makapangutana mo gud ang tao mahigala. Di magkabasta-basta si Gwen Garcia na ilado kadto nga dili magpalkansi. Ha? Sus Ginoo ko. Si Gwen Garcia ilado nga di magpalkansi. Unya nisugot sa ining kontratahan nga 5% lang sa kapitol. Ha? Sugot sa ano? Muna mangutana gyud na tao pila gyud imo ani Gwen. Kanang sa kapitol nga 5%, gawas ana pila gyud imo Gwen. Ha? Mangutana lang ang tao. Straight to the Ano point. nisugot ka man anang kontrata ha? So kana karon akong panawagan ni Gov Pam. Gov. Ayaw tawag langan-langanan na Gov. Ha? Kay bawo ko di na basta-basta, very tempting na nga kantidad. I hope og ako nasalig ko nga ligdong si Governor Pambari 4. Pero simbako ba lang doon mo lipot niya sa mga tao pod. Nga mingon eh, kung na diha nga lang ipadayon eh, total na mataybahin na eh. Pero ako nagtuo mahigala ha. Dako akong pagtuo nga kinis Gov Pam buutan ni, ligdong ni, og dunay kasing-kasing sa katawhang Subuanon. So, dunay kay kasing-kasing sa katawhang Subuanon ayo pabayra taon. Ang mga tao sa pagwiwi o pagpupo. Ikaduha, ayaw taon na oy 5% in taong probinsya, Hisos Ginoo ko. Makabayad gani si Gwen og 250 million para sa iyang suroy-suroy sugbo. Di ta kahimog CR nga. Di ta kahimog comfort room din nga. Disinte? Ha? O di ta kabutang og job order employees din ha. Nga mo hinlo day daghan na yun nagtrabaho. Eh may ako litig hinlo din ay daghan day. Nganong inani man ang gihimo may gala usak kini ka bastos. Bastos kato si Gwen Garcia sa iyang administrasyon. Bastos nga klase sa administrasyon. Akna prangka-prangka na ko ng istorya ha. Ha? Kita manghigala kunuhay iyang naong anak maayo ko mari ba mudag istorya mahigala nga mao na ang katawhan na Isus. Di pa lang kita on the air karon kamay gyud balikasyon. Palihog lang. Kung mahimo, Governor Pambari 4, ako ni salig kay ko og dako kay ko pagsalig nimo nga ligdong ka nga pagkatao, palihog taon ko. Ayaw langan-langana og undang kining kontrata. Ha? Kontrata nga bastos kayo alang sa probinsya. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1! Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufiel Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Straight to the point. Now, sa Pikas Bahins, di pa ta mo balik ining atong isgutanan, mahigalan ining kontrobersyal nga kamatayo ni Juan Paulo Tantuco. Nga permiro giingon nga fake news. Unya karon di man day fake news ni. Na ang fake news ron katong portion sa blatter atong isgutan na. Doy portion sa blatter dito nga wa kuno. Wa na diha. Nga kinsa may sadaan ini kinis Bobby Tiglaw. Kini si Roberto Tiglaw day, kuan siya, ambasador sa una. No? Former ambassador Bobby Tiglaw. Mauni ang nag-post mga kagalaan tong blatter nga naa dito nga ni Lisa Marcos. Kung di na tinuod, ikiha na si Bobby Tiglaw. Former presidential spokesperson. Puna sa una, no? Nya, former ambassador. Columnist na, mo'y nagsuwat o mo'y nag-post sa iyang Facebook page nga matod pa
kining police blotter giuna dito naa si Lisa Marcos, si Dina Arroyo Tantuco og katong usa nga diin uyab-uyab ko tong Sandro Marcos. Kini ni ang iya mga higalang uyab nga usa ka artista nga si Alex Miro. Si Tiglaw may nagbutang na ikiha na si Tiglaw. Ato pa buton nga ikiha, ngano di man ikiha? Naamong hinuon ning uban mahigala nag-circulate of fake news tungod ng Tiglaw. Kung tinuod man galing. Ngano di man ikiha sa Tiglaw? O naduha sa kihang Tiglaw dahil kay doon na po ebidensya sa Tiglaw nga iya. Ni-insiste na mas Tiglaw ron nga siya dahil ken nag-email siya sa Beverly Hills Police Department og nitubag gina niya. Moto'y permirong tubag yun. Matod pa mahigala tong iyang post permiro. Nganong nausab na ni ron? Di ba ka ni inline sa pagbisitang Trump sa Amerika? Straight to the point. O doon na negosasyon mahigalang Amerika o Pilipinas mahigala ng kalakiha? Kasi nagduda. Mubarog mas ni Bobby Tiglaw man mahadlok na Say, okay, mo ni ako nakuha nga report. Naarot atong i-discuss o maayo ha. Asa man tong original blatter o gatong fake blatter? I-discuss nato na. Para maklaro taning tanan. Kay ang ato ba hindi ta gusto ng fake news? Og doon na nagpasiugda ng fake news kay nahanglan nga ikiha. Atong gihagit ang Malacanang ikiha ko no. Or magduha-duha mo kiha kay mahadlok sad mong mauting kay nanugsamot. Ato i-discuss ha ang mga punto ana ron. Balik ta mahigala ining issue ron kay kining police blatter nga nakuha dito sa Amerika sa kamatayon ni Juan Paulo Tantuco. Ang kinini ang executive mga higala sa Rustans retail chain. Usas mga kuan ining Rustans gyud. Ang police blatter nga nakuha matod pa ni Ate Claire dire sa Malacanang piki kini. Tampered kini. Sumuna nga atong ipakita ron be. Atong i-comparar ang piki og ang original matod pa nga police blatter. Asa man to dong? Straight to the point. Ate pakita kamay, So, di man kay klaro guning kuan nasad. Kini maong police blatter mga kagalaan. Ang gitumbok nila nga maoy nagpagawas ini kini si Roberto Bobby Tiglaw. Usa ka columnist kini. Columnist ni. Ilado kini nga columnist kanhi spokesperson kini pod og nahimo sad ni mahigalang ambasador. Now, siya may nagpost ani sa iyang Facebook page mga kailaan. Kining dunay blatter nga naaangan ni Dina Arroyo Tantuco, Lisa Aranita Marcos o kini si Alexa Miro. Si Roberto Tiglaw maoy nagbutang. Unya, kini ni ang ug tinuod nga piki ni ikihan ninyo si Tiglaw. Straight to the point. Kay columnist man is Manila Times. Siya may nakaamong aning tanan kung maohon magaling piki ka ng porsyon na. Dili po ang piki ang tibuok. Police blatter. Doon na kuno'y piki ka ng porsyon nga naaangan ni Dina Arroyo Tantuco, Lisa Marcos o ni Alexa Miro. Straight to the point. Mao na giingon. So karon atong tagaag pagtagad ha. Kay si Bobby Tiglaw ni ingon ra baday kin nga nagsuwat man ko pod sa Beverly Hills Police. Unya mitubag man sila mao man kuno to ilang tubag. So klaruho ni. Now atong analisaron og maayo mga higala. Kining maong sitwasyon. Kung wala kini mga kagalaan kiningan, sabi akong klaruho na. Kay di man kuno ni maoning naingan. Sige, atong sakyan, tugutan na to, mahigalan di mao. Kining area ko no, kining nga portion day kin nga companions of the victim were summoned to the Beverly Hills, kining BHPD, Beverly Hills Police Department for questioning who were Dina Arroyo Tantuco, Liza Aranita Marcos, and Alexa Miro. Straight to the point. Kani ko no di ni mao. Kaya mo lagi na kung gingon ba anti-clear o taba nga.
og maingon ka nga piki ning usa, pakita mi sa original. Ha? Kining original gani ato naman ang gikay-kay na lang asa dapit ni mangani ni tin-aw gyud kayo. Asa man to dong katong usa dong dili ni kining original nga gibutang dili ni mao ba ni day original nga gibutang? Mo ni siyang one? Sige ha, gamay lang. Okay. Sige, so asa man siya na kuan sa summary niya, ang iyang giputol kutob ra siya sa kuan. Subject was pronounced deceased at 12:05 hours by paramedic. Nga na kutob. Okay. By paramedic. Okay, sige. So ang kinilay sumpayan ni maoy gisumpayan ko no. Sige. So ang original day kuno ani matud pa manghigala mao ni. Kay mubarog man mahigala to mga nakakuha nga dili na fake. Mao na ginakuha namo dito nga dunay logo na. Pero ang Malacañang may pasultion, dili na fake na. Sige, atong tanawon. Kung dili man, kung fake ning usa, sige, atong sakyan kining usa may gala nga, arita sa original. Ay na fake. Ang original di ay, atong klarohon na sa original, ang crime incident, death investigation, location, 987, kay kining police blotter di man piki tibuok. Ang piki ani, kanalang portion, kaning naibutang companions of the victim were summoned to BHPD for questioning, who were Dina Arroyo Tantuco, Lisa Aranita Marcos, and Alexa Miro. Mao na ni piki. Ang uban nga facts dili piki day. Sa to pa kining giingon na crime or incident death investigation kining sa babaw, ang location Beverly Hills, Beverly Hilton, reported time March 8, 11:32 a.m. Ang date og time of incident March 11:32 a.m. Ang victim ug ang age Juan Paulo Tantuco, 44 years old. So kanang kamatayon ni Juan Paulo Tantuco nga mo'y biktima naa napatik diha. Lahi ni ang police blotter, lahi to ang medical record ha. Kay kanagol mahigalang toxicology test madangan na siya dili na magdungan sa blotter. Kay kanagol karon na pareha ba ng autopsy result? Ang usa ka tawo gidunggab or gipusil, ang blotter na dayon, ang police report na dayon. But ang autopsy result mo abtan pa na og pila ka kuan. Sagad diday murag next week pa makuha inana. 1 week, 2 weeks baka ha. Nya usay ipadapas Manila ng ubansad. May dugay kay ng autopsy result oy. So lang ilang toxicology result mo gawas after 4 months, 2 to 4 months. Mo na nga lahi So kanang pagka ingon sa toxicology result nga drugs overdose, cocaine overdose, lahi na sa nga dokumento. So sa nagtod nga pagkaistorya si Tantuco namatay, way lalis, ang gikamatyan overdose sa cocaine. Anya, unsa may lalisunon? Kinallisunon kining naaba si Lisa Aranita Marcos anang panahon na kining police blotter lalisunon ni. Kay gilimod man sa Malacañang. Kalihan ni atong punto mo ni. Ang fake ka na ang gibutang diha, fake na nga portion, gipunaan ka na. Kanang portion giingon, companions of the victim were summoned to BHPD for questioning, who were Dina Arroyo Tantuco, Lisa Aranita Marcos, and Alexa Miro. Maunay, gipuno. Straight to the point. Sa Binisaya pa na, ang mga kauban sa biktima, gipatawag sa BHPD, dito sa Beverly Hills Police Department, alang sa mga pangutana, alang sa mga pagpangutana nga mao sila si Dina Arroyo Tantuco, Lisa Aranita Marcos o si Alexa Miro. Kana maoy gipuno. Sige, sakyan na to. Question. Anda kong pangutana na mao ni day. Ikaw okay, mo na akong pangutana ha. Kung dili man ni sila mao, dili man ni mao kay wa man mapatawag si Dina Arroyo Tantuco, Lisa Marcos o si Alexa Miro. Ang question, kinsa may lain dahil gipatawag? Straight to the point. Kuha mo day? Kung dili ni tinuod, kini nga portion, kinsa may gipatawag nga naa may namatay natural man nga dunay ipatawag nga atong pangutanon. Kinsa may gipangutana? Example na ko ha, katong namatay nga atong gipaadto ni Benji Tangian. Dito sa namatay may gala sa motel. Nga katong usa ka tiguang may gala namatay ibabaw sa kamay. Purya tandog lang ha. Dili pwede nga namatay na din ha, nga di na ito pangitaon kinsa may kauban anang tiguanga. Ninumdo mo?
Ako yung binje, pangitaan niya. Doon na ganay kauban. Di pwede nang maong tiguang ano, nasud na siya diha sa motel. Doon na kuyog. I-check ang mga CCTV. Og tuon man nakita ang kuyog katong babae. I-question yun na to. Normal na sa investigation. Kuha ni mo day? Ay butang tayo, atong granting for the sake of discussion. Sige lang, atong sakyan nga, dili tinuod nga gipatawag si Dina, si Lisa, o si Alexa. Ang question nako, kinsa may gipatawag? Kung wa sila gipatawag, kinsa may gipatawag, ganun man mabutang. Ipatawag bang yun na? Example nako ha, kadtong namatay sa motel. Nganong namatay man na po, di ba? Napada akong reporter. Pangita akin sa ikuyog. Wala mapasabot nga na masangil tang say nagpatay, pero atong mapangutana, nganong namatay ni, unsang hitabo, awa ba'y foul play ni? Tubag tong babae nga, unsa man sa tatay lagi sir nga, sa dihang nagkumbati na ibabaw sa kama ni hangos man. So, kada basic na, ang mga polis nga naminaw na toron, ang mga investigators nga naminaw na toron, kasabot sila na, naay namatay sa motel, pangitaon to, kinsa may last touch, kinsa may kuyog, ano niya? So karon, namatay si Juan Paulo Tantoco, kung dili tinuod niya si Dina Arroyo Tantoco gipatawag for questioning, o dili tinuod si Lisa gipatawag for questioning, o si Alexa, ang pangutanan ako, kinsa man. Natural man ang mga pulis sa US pagpanginoon na may namatay sa hotel, ipacheck ang CCTV sa hotel, naamay CCTV. Di man na mahitabugwa, kanaha kung wala mahigalay kasabutan nila ron, o naunsa nang hitabong aron. Pangutanan mo kinsa may kuyo gani. Hay mga asawa, ani, dili kumutuo ang asawa, dili patawag dahi. Kisa may ang kuyog, ganun mo ninabot man sa Amerika, asa man ang kuan, kisa may iyang companion, ani, i-check ang CCTV. Simple, ana, imo nang i-underestimate ng US, may mo investigate? Straight to the point. Kung tingalig namatyan, ani, og natural death, padaghay kuyog, ani, ay, kami kuyog, ana. Pero kay namatyan, cocaine man. Diway mo angkon ni say kuyog. Kanya akong punto, ha, og ang mga naminaw na koron. Og sayop ni, piki man kaning maong police report. Natural man yun na, nga ang police, mo investigar man yun, kay niya may namatay sa hotel. Ang pangutan na rin, kinsa man na tawag for questioning. Kung dili ang asawa gipatawag for questioning, kung dili si Lisa gipatawag for questioning, kinsa man. Normal man na. Normal na kamo na hibaw na akong broadcast karon. Nay namatay sa motel, akong gipaadto ni Benji Tanghian. Adto aje, ngano namatay man na? Basig doon na foul play, unsa may namatyan? Basig hiluan, basin og pangitakin sa may kuyog. Babae day kuyog. Hay man, pangita ang babae, gipangitakin na mo babae. Interview na to sa kahinan. Wa mapasabot nga, pasangin lang na itong babae, pero at least datay mapangutana, unsay circumstance, ngano namatay ni? Dahil yung babae nga, hangos man sa sir, sa dihan nagkumbati namin. Kini normal man og imong ilimod na ako dai di ko motuo ang asawa wa ipatawag. Uy, my God. Na man na hay mga asawa, ipatawag na dili pasabot nga pasangin lang nimong asawa, but tawag ang asawa unsa may circumstance ani. Si Lisa Marcos siya may head of delegation. Siya may head sa delegation. Pareha ng example ha, mga bata karon field trip mga bata. Namdam ka sa Manila nga nag-field trip ng international school dire. Sus mga dato ba dito namatay man na may namatay na lumos. Sus mga abuitis man tong kuanday, di pa usminya sa batong kuanat ng lupa dito. Sus mga dato man day. Kanay na nay namatay. Ang imong yung natural ginabataw hay mga maestra kinsa may head din sa nagda. Ana magina. Kinsa may maestra nga nagda ni. Ato lang pangutanon. Kuha ninyo akong punto. O mag-field trip karon ang mga estudyante for questioning, wa mapasabot nga na masangil tabat for questioning natural kisa may head ani. Si ma'am kuan mo nag-lead ani. Di ipatawag dire kay atong pangutan-on na unsa ni kalakihan na lumos na bata. Unsa man hitabo Ang mga classmate ipatawag be kisa may kuyog na dito. Unsa man hitabo ani. Kani mo naman nagtutod mo na bida. Unya si Lisa Marcos hindi mo kuyog sa Amerika. Nga mga tos BBM, kinsa may di magduda ni anak mga higala por bida. Kanang pagpakahilom sa Malacañang
for 4 months una pa sa nitingog ron nga na po'y laing ni gawas nga cocaine gyud di ay overdose mao pay pagawas nila di ba na dakong questionable di ba ang ilang makabungog nga kahilom maura mga higalay nagtug-an nila nga dunay problema gyud ang hitabo. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Banyok, ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Alas 10:05 na mga higala sa Batuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ora na akong kuan ha, simple ka na. Og dili si wa man kana sa gipatawag, sayop man kana kinsa daay gipatawag. Lay, kinsa man daay gipatawag. Dili mapuydi og ang pulis, dili na maayo mo imbestigar ang pulis dito sa Los Angeles, California, maayo mo imbestigar. Ang akong pangutana kung wa ipatawag ang asawa og wa ipatawag si Lisa, di man kana tinuod, kinsa may gipatawag. Kinsa man? Ha, para maklaro tani. Kay balikon ko di pwede wa ipatawag for questioning, ha? Simple naman na, analisa lang ninyo mayo, kamong naminaw na koron. Okay, tugutan ta sa pag-uyon, wala ipatawag si Lisa, wala ipatawag si Dina, nga asawa. So, kinsa may ipatawag? Di man na pwedeng pulis nga niya man na may namatay na may cocaine. I-check ang CCTV, kisay kuyog, anak man na. Simple, anak mahigala. Ayaw ko inyong underestimate ang investigation sa Beverly Hills Police Department. Kadtong uban, na may nag-text ako, wala lagi mo, insist ako, wala lagi si Lisa dito, sa blatter. Wa lagi sila di na mao ka na mangangan. O, question ako, kinsa di ay naa. Sige, granting for the sake of argument. Nga wa di na, sayop ng blatter. Fake na. Di tinuod nga gipatawag si Lisa. Di tinuod nga gipatawag niyang asawa. Di tinuod nga gipatawag si Alexa. Akong question, kinsa may gipatawag? Di man pwede gaway ipatawag yun eh. Kanya naman na, kompleto man nag-CCTV ang hotel. Ano mo barog si Roberto Tiglao daya? Sige. Wala ko ingon, ikiha ko no si Roberto Tiglao para maklaro. Or basig na balaka mo inyo ikiha kay maukayin hinog samot. Kaya dunay mga nagduda mahigala mo, dunay mga gipanghimo ron nga mga maniobra din ha. Kay mobisita sa BBM ditong Trump, dunay mga negotiations dito in Dekin. Medyo di kabalibad sa BBM anong kalakiha. O doon na po nag-ingon, hadlok sa Lisa nga mukuyo. Kaya basin niya hinuog. Basin niya hinuog doon na pangayoon si Trump dito. May galag, dili mo sugot sa BBM. Basin matahabilin sa Lisa. Kaya na controversy na ni Day. Kung ako may pa, kung ano, ugwa lang gyud way guilt bisa gamay. Pagbanon ako sa Lisa, kuyugi. Para mawa ning mga pagduda. Katong nag-chat nako nga mo insister gyud nya. Wa lagi sa Lisa. Wa gipatawag nga kwan di sayop nang naingan nga gibutang-butang. Gikuan na gitampered na gibutang-butangag nga ni Lisa ni Dina Arroyo Tantako og ni Alexa butang na diha. So akong pangutana, sige akong sakyan ka na nga dili wa na ang mga ngana. So kinsa may gipatawag lagi? Tagay ko ngan. Kaya di mahimo nga ang pulis o wa manghigalay mapangutana ana Jesus Christ. That's very simple sa investigation. Pamalandungi kato nag-chat nako nga kwan, pamalandungi ko no. Una-una ako no sa imong kaugalingon. Bitaw no basig sakto sa Attorney Rufil. Unsa pa giimbestiga sa pulis og way mapangutana? Ngano may mapangutana nga na may CCTV? Sayon naman na. Dina Arroyo Tantoko, asawa man na day. Imposible di patawag ng asawa oy. Ngano man nga dugay man nakatingog 4 months man mahigala una pa mitingog nga mao ni mauna. Napatay dugang mga punto ha, magtiwas tas Lunes puho na lang mga sukid ti paminaw. Sangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Sibacos kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo pinagas pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon. Dalaygon ang Diyos. Maing buntag Pilipinas, tatak RMN.